Taimbag nga orasyo amin babagayam. Ket ita mamet akong daway. Itisting tayo mamet iti kontrabida nga Chinese. Ken kastamit ten. Iti kadwa na nga nagtraidor babagayam. Ngamsak bay na. Dawatek man nga i-subscribe yon dahito YouTube channel tayo. Kastamit ten nga i-like yo. Ken i-share yo mo ten kakabsat ko ida. At ito nga roden iti drama nga kontrabida nga Chinese ken iti kadwa na nga nagtraidor. Let's go. Awanin, itaray kon, di kwartan ni Mr. Cheng. Naskin nga makaidayo ako nito eh. Sakpay nga maamon na nga eh. Taray tugayan di kwartan. Darat sakit di magna. Sama nga na masurutan nagday Cheng awanan ba yun? Si Abom, maele pasada. Isa alam mo nga din ang dama. Tol kagaya ba? Mr. Cheng, nasurutan nak. Paturong mo tipal tumakanya, Mr. Cheng. Ay, pangalim, saan mo ipaturong tipal tumakanya? Taamangan kat na makalbit mo. Talaga makalbit mo ito eh. Ay, tol kagaya ba kadua? Siyempre, pinagtaltal ka. Ay, tol ka. Ay, dasayar. At di kwarta kay talayda. Agang libas ako na. Bagiti boro polis. Sa ibang kwarta. Nas karama kang libas dito. Agang wakda akong libas. Baitalan babagayam. Ket sabay lako ma. Tanagustuhan nyo. Ket agyaman